Sa atong padayong pag-atubang sa hagit sa pandemya, padayon sab ang GMA Regional TV sa pagpanghatag og hinabang ngadto sa mga apektado sa krisis. Ani report. Human na disgrasya 4 ka tuig na ang nakalabay. Doble kalbaryo ang gidala ni Raymond Dupilas Dusal, 30 anyos nga taga Kalinan, Davao City. Gawa sa naputol ang iyang usa ka tiil, nawad-an usab siya og trabaho. Isip kinamagulangan sa 8 ka magsuon, dako iyang responsibilidad sa iyang pamilya. Busa mapasalamaton siya sa hinabang nga iyang nadawat gikan sa GMA Regional TV. Sa GMA, salamat kay dako kay niabot mo dire nga nakatabang po mo sa nagpait na nga pandemya pod karon. Naglisod gid tanang mga tao karon pait. Sa padayong paningkamot ni Raymond alang sa iyang pamilya, naningkamot sab ang GMA Regional TV nga mahatod sa atong mga kapuso sama ni Raymond ang tabang pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ang mga anchors ug correspondents nagtinabangay nga magrepack ug magsulat og mensahe nga makapadasig aron mo padayon taliwala sa pandemya. Sa venue, ang Kapuso team kinsa nagsulob sa ilang mga personal protective equipment o PPE misiguro nga na-disinfect ang venue. Ang matag benepisyaryo miagi sa istriktong health protocol. Silang tanan naka-face mask ug face shield, gikuhaan og body temperature, nag-sanitize og gamot ug naka-social distancing. Sa katapusan, mabati ang kalipay sa matag benepisyaryo dihang nadawat na ang ilang hinabang. Ang Kapuso Barangayan on Wheels, usa sa mga aktibidad sa GMA Regional TV, agig pagsaulog sa 70th anniversary sa GMA Network nga mitumong sa paghatag og serbisyong tinuod. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.